Ako dai si Tony, usa ka OFW diri sa Japan. So giunsa nako pag abot diri sa Japan mga guys, na hinumduman pa gito nako way back 2022 panahon pa gito sa pandemic. So wala pa kay mga agency nga pwedeng maadtuan ato na amay panalagsa pero limited kayo ang magpasulod og tawo sa ilang opisina. Anya puro nakamas pa gito atong panahona. Akong gibuhat ato mga guys, apply ra ko online. Daghan kay kog mga agency nga gipangpasahan ato guys, pero nagbunga ra gyud akong kakugi po taon pag abot sa panahon mga guys. Tulo di ay ka kategory ako ang gi-applyan atong panahona mga guys. Una ang farmer, ikaduha ang welder, ug ikatulo ang kaning aircon installer. Sa unang agency nga akong gi-applyan is si farmer. Sa mo auto na line up ko, na interview dayon ko sa employer ug nindot atong panahona kay online pa manggod ang mga galawan at ug ang sunod nga tawag sa kuha mga guys, mao na ni ang agency nako karon kung pwede ba daw ko as aircon installer. Sakto pod kayo mga guys kay atong panahon sa pandemic na apog ko shop nga gamay ato ug mag-uban-uban sad ko sa akong mga amigong contract pag mag-service sila og aircon. So sakto kayo akong experience atong nga time. So way pagduha-duha mga guys, gidakma dayon ako to nga offer sa agency mga guys. So mauto gi-line up na pugog balik sa employer sa interview niya. Daghan kay mi ato mga guys, halos 20 mi kabuok nga nakasalang sa interview niya. Kay dili naman to online, kinahanglan naman gyud namo moadtog Manila ato. So mauto mga guys, bisag wala pay klaro, na wala pa ko kasiguraduan nga makuha o masilik jud ko ato nga time para sa employer sa interview. So ako agid tong gisugalan mga guys ang pag-adtog Manila atong panahona, bisag panahon pa tos pandemic kunya pait pa jud kayo. So mauto pag abot na kog Manila mga guys, pa-medical ba dahin ko kung basgog ba gyud akong panlawas, ay ha ko gisalang sa interview. To pagkasalang sa interview, biradahan na yung mga pangutana dito nganong sa kadaghan nga nasod nga pwede nimong adtuan nga pwede ka mag-abroad nganong Japan imong gipili. So nakahinumdum pag ko atong tubag na ko atong panahona mga guys, nganong Japan akong gipili. Ganahan kog Japan akong adtuan, gusto na ko abroadan kay gusto na ko ma-experience ang ilang mga high-tech nga gamit pag abot sa pagtrabaho. Ikaduha, gusto na ko ma-experience ang mag-ulan og ice. Dayon ikatulo, gusto na ko matry ang Japanese ramen diri sa Japan. Mauto mga guys, gakatawa ang employer nga ga-interview sa kuha pero kulba kaayo oy bisag online ra. So mauto mga guys, sa kadaghan namong gi-interview atong panahon na halos 20 mi kabuok, tulo ra gyud mi kabuok ang napili mga guys. Ako isa taga Mindanao ug duhang taga Bicol. So mauto mga guys, nakaingon jud pud ko nga murag swerte gid pud siguro ko atong panahon na kay sa kadaghan namo ako man gyud isa pud sa napili out of hapit 20 mi kabuok ato mga guys. So mauto agid damha nga naabot jud ko aning lugar, wa gid pud ko gamahay nga diri kong nasura na padulong mga guys kay bukod sa kanindot aning lugar, peaceful kayo ang palibot ug ang pinakagusto gyud nako diri mga guys ang kaning safety ug ang security ani nga lugar. Kay bisag asa ka padulong diri makaingon jud ka nga safety jud ka, makita gyud nimo kung unsa ka disiplinado ang namuyo aning lugar. So sa katong mga nangarap ang kapag abroad, kugi lang yun mga guys, maabot ra ang panahon nga kamo nasad ang paboran. Dili man gyud tinuod lalim ang pag-apply